iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badong! Itay kapay nga ibabaon! Mapanak nga rod sumakdaw. Awan pa'y madkarga na itatimbang awit mo. Mapanak pala sumakdaw. Nagbayag kang agungkunay kat agluto akawn. Agururay ka kadilang. Di ka lang makururay ma. Darasam ti aggunay! Wain mapanakaon. Unay ka dahito bakitanin na ya. Ibataman nga min deta cellphone nga gamaw. Cellphone kala cellphone. Kabadong, Ah, apay maray. itay kapay anak katugaw di tasango ti Tersinak. Ah, itay pay aya. Kinukatugtugaw kon sa laang maray. Itay pay, imbaon na kansamot ni Marituyang amapan sumakdaw. Kasano manamuan maray? Kasanaw nakaigem kamot ititimba. Ah, ay huwag gaya man niya. Kunak no nakasakdo akon. Surutan na kantumana ni Tuyang mo. Iso anasay saya at no inka sumakdaw. Nay. Awanay, naibusan tilod ka. Una yan. Oh, ape akitaan nakakasta. Ay, di mo ko na. Mabalay, maray, ngumutang ak itilod. Ay, kay ibus na. Ay, agraman lot utangan yaw. Talagang mga umutang ak itilod, mate. Ay, inka ka sumakdaw, tanay. Adun tumanan ti agsakdo di tagripaw. Siyak pwede muna sumakdaw. Pila ka, tataba daw. Siyak pwede muna, ta senyora kon. Paimot na itataba daw. Ito'y kami pa yan nakapila di tawi. Nay, si kamagayam ko raw. Siyak nakita, nakapila kagayam ah. Kasangsangpet mo lang, napan ka na dagos di tagripaw. Agpila ka mo't umay ka dito'y malikudak. Ako nga ron din na matuyang. Kamatin naktumanan iti binalsad no jak makasakdo iti pagluto na. Siyak ngay, kung tanak ni Uncle Kaw, no sana ka makasakdo iti pagdigos na. May bayampay lang na iti Uncle Mau. Uray san ngagdigaws, tanabang sitlat ta. Angam siya ngay. Ako nga'y ninanamatuyang. Isa pa unahin na kaun. Awan pagluto na. Magka na kayo ataw bing kayo pa'y. Nakasakdo akaun. Badong! Yawid mun aday ta sinakdum adan akong. Ayun gayam. Ay way, numayin! Ha! Uray nga ti kalsada ag cellphone kalaktalak lakayan. Adto yan titanaw. Kal, apay nga hindi sumlatan di taagdan. Iyulim adita taipan mun ijay kusina. Nay, kunak man no si kamot hindi mangyoli di taagdan. Na, siyak lang arodan ti aglotaw, siyak pa'y lang ti pagbagkatam. Darasab giday, itay kapay ngururayan. Wine! Reklamo ka la reklamo. Sana ka agdigusan. Na, nagkunakan ka asaan kang agdigaws. Madenti payud mo. Agaputan iti agong dagiti amin ang masabat mo. Awan pa'y mo't sinakdo ni Kwarog. Ay, nagbayagan ni Kuwarog ang mapan sumakdo. Itay pa'y matanapan si Makdaw. Bayamon, jak agdigusan. Ay, saan ang mabalain? Siyak ti mababain no ibaga dagiti tao ani Kapitan Enteng kat nabangsit. May mayat ata, mas sikat. Oh. Na ay, ati dog sa manan ti pila ija ayan ti gripaw. Isugarod nga oray jakon agdigos. Sayang ti danaw, ket ado tag kasapulan. Na, sika ti maysa ka dagiti agkasapulan, Inteng. Ay. Iso nga agdigos ka! Nagdagsan da ito sinakdok ado atin ba? Ay, nyangkal mo tayo masabat ka. Apay angkal, sa dino ti papanam. Ay, inakon iti barangay hul at aldawin. Ha? Ay na. Kasanungay da ito sinakdok apag digos mo. Sapay doa nagdadakil atin ba? Ay am da digos-digos dita. Kat no makabulan na saan ka nagdigaws. Awan mo't makaamuno di mo ipagbaga. Ay, nakon! Ay, jakla ko man si Maksak daw. Nabanugak lang aro din na nagpila. Narigatanak pa yan ang bagkat kadagitaw. Ay,
nagkirigat na talaga ti sumakdaw, antay. Ay, nasaya at tanakasakdo kamatlaangan. Mabiit lang taayabak ni uncle mo taagdigosan. Enteng! Umay ka agdigosan! Awan ni Uncle Kaw, napanin iti barangay haul. Anya? Napanan? Ay na, linibasan nakmanan. Nagnasiguro iti bakdur Katno inlakaw jay bakdor. Nagnaan na ngay nga rod arimuar. Na, limagtuman nga tana, ijay tawa. Ha? Naglaingan ni Uncle Kaw. Nagngato ti tawa yaw. Ngam kabailan na alagtwain. Nay, apay adi ka makatal na ba daw? Magmagnaklag mo dito sa wanam. Kaya't mon samot ang makaungatakan ka. Amom nga boy ak ititibay, pumanag na ka dita sang wanak. Di ka magamin makadlaw. Agtugaw ka mga main. Yak kayat. Na, di nakdisturbon nga boy Ijay ka man adayong agpagnapagna. Ikan na nga raw, ti pagludkaw. Ikan ka? Kano inlakon to pay amin ari daw dito'y balay. Tapno saan ka amakarwar amapan aglawd. Tapay. Nya mo ti panang pariga mo kanyakon. Destorbo lang deta silpaun. Nagregat ka nga ibabaon, nagbuntog ka nga gunggunay, maurasan ka no maibaon ka di tarwar, taday talag silsilpon jar aramidaw. Naminsan lang mo da dyan na pasama ka. Nasaysaya at langan no saan kan nga aglawd. Tauray panangan mau, madistorbaw gapoy tiday ta silpaun. No kasta, saan na ngay kanti pagludkaw? Saan? Taigatang ko iti bagas day jay kakaiso na kwartak ijay bulsak. Aya, ay kit sige nga ron Agbuya ka lang, ititibay. Na, sa dino nga iti papanam. Mapanak maturo ka. Awan mo't laramidag. Misigay, riingan kantaw no agluto Tamapan ka man ng sumakdaw. Wine, ito lagayam. Di na amaw nga dapang panunutay. Saan na pulos makadlaw na ito'y atuyan? At namadmadlaw ko kagawan. Anya day ta amadlaw mo, kapitan. Kagap-gapo lang dito ni sekretary. Nakapismas. Doble pa iti pismas na. Apay adamanan by Rouse. Awan mo, Na, uri si kamay, nakapismas ka. Apay, agan ano kayo? Adaya virus ka. kuha nga men, kapitan. Awan mo't maangot ko amadi. Awan maangot mo, kapitan. Padasam man nga ingato dagita doa nga imam. Ay una yan, hey, makaulaw pirmay. Ay, to'y anglet ko ti bagbagam makaulaw. Apay, di mo maangot, kapitan. Gagangay na. Iso nga ron asim mi katak, gapo iti anglet ko. Saan ka na mapanagsakdo kwarog? Tadapay lang jay sinakdom itay. Ay, Saan mo't ngamin ang nagdigos niya uncle mo? nasayahat may, tasanak pa'y lang sumakdaw, antay. Agbuyak man pa'y ititibay. Wen, aginanakamot Ha? Antay, kumita ka iti balay datatabadong ka nanatuyang aw. Na, ay sos, apay ngay. Anya ti aramidon ni pari badong ititawa? Lumagtun sa matain. Ay wen, ay delikado. Sapay ka lakayan. Ay, tultuladin ng samot ni Uncle Kaw. Ay sos, limag taon kwarog. Pustahan tantay. Nablaw Ay. dagiti sa akin Na. Napilay daytan. Badaw! Ayan maun! Napnapanamon, badaw! Ay namare, di mon birukan ni badong mo. Kasano ko maajak birukan maray, kat malumaon, ibaon ko amapan sumakdaw. Apay, inungtam aya. Kanayon ko ang ungungtan. Takasano, day talag silsilpon tiyan muna nga rabidan, nagrigat ko nga ibabaon. Ay, isungarod alimag to ijay tawayo Heh, kunakon ka. Ay, agpadpada damutan ka ni Inteng. Nagtulag dan samad. Na, kayat mo asawan maray. Lumaglag tumat ni Kapitan di tatawayaw. Katwan, ibabaon kong agdigos. Ang amom ti inaramid na. Amo kon maray, di mon ituloy. Limag taw di tatawayaw. Wen, maray.
Ay, jak mo numayat di panagnana inton sumangpet. Kayat mo asawaan, nablumutan ti saka ni Badong Kaw. Ay katwan aga seman jay tawa alinagtuna. Naglibas anapan naglawd. Pati jay gatang ko iti bagas may inala na. Ay unay metan ni pare Badong. Ay, maray. Uray ka din ni Kapitan kat agkop-kopit mat. Ay, kanayon Aya, Ay, nakaro nga agkupit ni Inteng. aya. Imbag no di nakupitan ti kwarta ti barangay tayaw. Ay, padasan na nga ramidan ti kasta. Ay, mabalunot ka, maray. Paray, Ah. dito uya man pa yun, nagti barangay hall nga, tugaw. Wala, Mabalay, dito yung opisina. Aircon kay. wala. Nagpaluda nga min kay. Ah, Ataw, ti kachachat ko ababalasang. apo, iso happy ka? Huwag mo ta. Dito uya man abay mo nga tugaw paray. Mabalay. Win! Kas lang amin napigpigsa, hindi masidigaking ka. Ay, agtugaw ka na. Sumanao ka. Huwag paray. Ay na, nagmayatin ti agtugaw dito yung aircon nga opisina ti kapitan. Ah, Naglamuyot pa dito yung pagtugawan. na, Ang... Anya din yung maangot ko pare. Ah. Ape, awan maangot na. awan. Ay, makaulaw. Si Kansamo pare. Hindi ka reklamo tamaki ang angot ka. Ay, sika talaga. Apa iti makder ka? Ay, Kung agtugaw ka pa'y. Ay, rumwara langay. Ah. Tamang ano day tapay ang lit mo, ti pakatayak. Ata ba daw? Nagkapuam. Ita barangay hall. Agistambayak ko malita. Ang permi mo't anaganglit na angkel mo. Diyak manusan. Ni. Saan ka mo't anapilay? Nay, tapay ko mamapilayak. Ket no nakita da ka kini antik ba nang alimag to jay tawayaw? Day jay. Nakita yung gayam. Kasta unay ada nagmikan ka. Tapay ko mamadanagan kayaw. Pinapigsa apay, mate. Kan saan ka anapilay? Nalaingat, nulin nagtuan ititawa ti pagsasaritaan, kwarog. Agpada kayo kini Uncle Kaw. Ay, ibaga mamut tagdigos. Tapno sana makaulaw ti payod na. Kabuting na nga ron ti danaw. Nagadua kabuting na, danumpay. Badong! Ha? Ninanatuyang ah. Agong unit tuya ko. Badong! Kwarog! Tanglom ni Tatam Abadong! Di mo ipalubos ang makadayaw! Imbagayo eh. Ay, Aw! batan na ka, kwarog. Natanggal ka. Naskin na may tarayak ni tuya ko. Tanay, at pangurna. Darasang nanatuyang. Natanggal ko ni Tata ba daw? Ay, Jak palubusan. Wow! Di mo palubusan! Dito'y paimot sangwanan ti barangay hall tinagapaan yaw. Kasano, Kapitan? Day taba daw, kinupitan naklang arudan, linibasan nakpay. Ha? Kasano ajak ilibasan, pare? Paglod only, di na pa Ay, ika. prat! Huston! Denggan nyo tiri-piri. Ireklamo kit di ani ba daw, Kapitan? Na, Tadela ag silsilpon jar aramidir na. Iso ajak ikan iti paglod na. Aha, patpatsam na tatuyang, pare. pare, kontrolem nga minti pa nagsilpon mo. No oras ti trabaho. Patsim nga min anito yang mo. Tamangan no mauma. Kasano ajak mauma, Kapitan? Ket no narugyan nan tinagsilpaon, ijay nan ngag malmalam. Oh, pare. Ah, Eh, ay, hindi na kita, hindi kasta, pare. ay, kinupitan pa kanon ni Marituyang. Dakas data. Oray kanumot gayam sika, Kapitan. Agkop-kopit ka, magkuna ni Marebanang. Ah, Nay, agpadpada ta mga gaya, pare. kwa, jakun ulitin day jay. Ang mga nutula din na. Ay, ala, sumurot kan ka ni Marituyang. Ta ikarom ti basol mo. Ah, apay, di nakaduan, pare. Intan! Kaduan ngay bagbaghap. Biliba ka talaga kada kayo kini Tata ba dong Uncle? Anya man ang ti pagbilibam. Agpada kayo alo maglagto iti tawa. Na, Ngampulos asan kayo anapilay. hindi pa data nga ramit ko. Ta amok ti tiknik. Ha? Kasta ka day. Suruan nakman nga rudmat iti tiknek. Nagado ti rombang amasursurom, kwarog. Ah, Saan aday talumag to iti tawa? Ha, Inteng,
Apay, tikunam, kas jaylatan. Kwarog, anyat kaya't asawon ni Antim. Adadusa, ti basta lumagtulatan iti tawa. Ala ka, Uncle. Kwarog, ingkaalaan jay balunat ka. Kunakon kahit. Mabit lang, antay. Nagtungpal adagos. Badong! Present? Kunak nagsil-cellphone ka manan. Adak lang dito siyang wanam. Ay, ban nakpila eh. Sa dinaw, ti pangibaunam kanyak. Kasta agalisto ka. Ala, ingka sumakdown. Ay sus, nagatidog manan ti pila jay gripaw. Kit adamanan na jay ni Kwarog. Isakduan na siguro ti pagdigos ni Uncle na. Tasan nga digdigas. Ay natatabadong. Unang ngamin nga ramiden ti pangibaunan ken kanina na toyang. Sakbay ti panag-cellphone mo. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangag.